Ay, ubadi ko ninyo mga kapubri, it's me, the Organic Fish. So, ni ako sa baybay sa Afrika ha. Patanahon ta mo, dagan kay sila og cactus dire. Na, mo ni dili ka kadagan kay, kuan man ka nang, malakit imong tuhod mo dagan kay, na unsa ka kasakit na. Mo dyan na ilang yuta dire. Dagan kay sila kuan oh. Cactus man ni dire. Pero ang cactus nila diri murag baliwala ra man, abot lang makaon pa ka na may dagang bunga oh. May dagang bunga. Balog makaon ba na? Wata ka balog. Mo ni ilang albay diri. Ang ilang isdaan tinapahan duol pog dagat. Kay maon to tinapahan kato kong giblag ni Agi, duol dagat. Diri daghang kay pukot ana pukot. Pukutan ba? Pukot good ka ng pares. Kung unsa good ang Pilipinas, maurog po good ana ba? Oh. Pukutan. Kusog kayo oy kuan taas ang kuan karon dagat. Dito ko dito tan-aw na kung unsa na di dapita ko pa ko kana diya eh. Kana pambot diha mga kapubri. Kana puros na siya mananagat dinha tanan. Bisag pubri sila naamon sila mga pambot pud. Diri mga kapubri ang ilang kuan albay. Pwede sa kadagang sagbot dagan po sa kuan oh, cactus ba. Ari ko agi kay di ko agi dito kay ianod pa lang ko. Dili ba ko kay mulangoy. Diri mga kapubri buwaran ni nila. Liliw na to unsa na buwaran gid oh gawa eh. Mulili ta diya mura putag. Mao ni ang mga balay sa albay diri. May manggani ang mga balay diri kay semento dili pares Pilipinas. Sa Pilipinas kay kung magpuyo kag kilid sa dagat kahoy man. Diri kay semento. Balay diri mga kapobri oh. Kung unsa kalisod sa ato, mausad. Pero nindot sila balay kay semento man lang mga balay good. Dagan sila pukot kay mananagat magud sila. Ano ilang mga bangka diri di color ba? Urag pare sa ato ba Sinyo Santo Niño. Tawa dagan kay kanding diri bisag naastapin sa dagat. Oh. Dagan kay kanding. Hindi ko sila kay bisag kuan naa sa kuan dagat kanding. Pero simentado ilang mga balay ho. Simentado. Daglag ilang kanding ba ari ra magdaglag sa bay. Mga pobre, ingon ani ilang mga balay dito, bisag pobre sila. Siminto mo po ilang balay sa baybay. Siminto ilang balay sa baybay. Di pares Pilipinas ba nga Pilipinas. Ilang ang kahoy man atuwa, di ba kahoy? Dili man kahoy. Oh, mao ni ang ilang kuan diri. Baybay. Tapad nis balay sa kung amo. Baga kilid na ba kilid to aman dito balay sa kung amo layo naman kung gilaktan. Baga na ako diri mga kapubri. Oh. Mao na ilang mga balay diri oh. Tanaw. Samok pas lungkot. Pero tagiyan na sila mga bangka ha. San pobre sila diri na tagiyan sila bangka. Oh. Ato ko dito sa buwaran na ipakita na ko yung usab. Mula mga balay diri anak. Ang mga lingaw sa mga babae diri kay mamuhat ra sila isda usahay magmarites. Bisag asa ang diyo marites dito. No daghang kay kanding. Kanding. Di na ko mukaog usab og kinason diri kay kita kong tubol. Kaluod ato tubol. Grabe sa kay diri mga kapobri ito maabot din. Ingon ani man gid ang albay nyo di ba sa atuwa ani masad di ba daw na ko uli mga pobre mo balik na ko sa muka kay basig masaag ta diri noon balik na ko sa amo kay ari ko agis buwaran ko agi ba sa may tinapahan mao nang tinapahan diya na nag-aso no dry lang mga buwa diya na ay cactus diyan nila iko nilang buwan. Buwaran na diya, buwaran. Tanaw, nagmaritis sila. Oh, nagmaritis ang
Ang uban diri nagmarites. Assalamualaikum. Hello. Wala na lang ko ni video-video sa nagmarites mga kapobre kay. Kay matamparusan niya ta. Delikado yo, bata kahibaw unsa ilang mga batasan nga senior bata diri. Nipadong na ko uli mga kapobre. Salamat niyo tanan. I love you all. Bye.